So, hi! Hello, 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 hello! Maayong adlaw kanatong tanan. So, nahuman na gyud ang amo ang celebration. Akong gingnan akong bana. 1 month before sa akong birthday, gipangutan ako niya unsay gusto nako sa akong birthday. Dayon, ambot ug unsa ako ang gihunahuna nga gitubag nako siya, gingnan ako siya, Harot, I don't want to celebrate my birthday this year. Kay hunahuna nako ug mag-celebrate gihapon ko. Useless ra gihapon, wala ko'y mga kagupa dinhi. Naginusara si Inday Tabib dinhi aning planeta ha. So gingnan ako siya, di ko mag-celebrate ra. Pagkadungog niya aron, gakugos siya ni Karen. Pagkadungog niya nga sa akong gistorya nga, di ko ganahan nga mag-celebrate sa akong birthday karong tuiga. Kanang duha ka kilay niya nga, kanang nagatapot, bidalaray, natapot yun, na anak yung maayo. Dayon siga sa mata. Gipangutan ako niya nga, no? Why? What happened? What is the reason? Ananaonig ko niya. And ginan ako siya, wala, kanang nana lagi, pero ang tinuod, di lang ko ganahan mag-birthday karong tuig. Ang putog nga, no? Basta di lang ko ganahan mag-birthday. Sus, Ginoo ko, Maria Jose. Gabi mga alas 11 kay siya gabantay ni Karen kay ako dito kog CR. Pag sulod na ko diri sa kwarto sa akong ugangan, gimungutanan ako what happened nganong gahilag si Karen. Ingon na siya og kanang giganahan og hilak. Di ay si Karen menhila kay nakakita sa bulak nga katong iyang gitaguan, gibutang niya dito sa divider sa butangan nagsalina sa akong brother-in-law. Gibutang niya, gisuksok niya dito niya, gi-open man ni Karen ang kanang divider mo nang iyang nakita. Dayon, hilak si Karen. Dayon pagka alas 11 na kape, sulod na ko diri sa kwarto kay akong giubayan si Karen ba kay matulog. Then galantaw po ko sa orasan ko nga, hapit na alas 12, abot og alas 12 karon, birthday na gyud nako, mo na gyud ni. Buagid ko siguro handa, ingon ko aron sa akong ugalingon, karon na yung birthday ha nga mingaw kaayo, ingon ko sa akong ugalingon kay ingon na lagi ko nga di ko magpa-birthday kay kanila lagi hinsantol. Dayon mga alas 12 sa kadlawon, alas 12:03 man dagwito. Nanuktok na siya, pero kay balo na ko nga mo sulod gud siya kay mo greet na ko happy birthday or mo hug na ko kay mo magina sila magbiso-biso dayon, then hug dayon. Dayon alas 12 sa buntag, mga alas 12:03 dagwito, nanuktok na siya, wa na ko abrihi. Kay kabalo kong si Harot gud mo hug na ko or mo greet na ko happy birthday. Dayon igurog na siya nanuktok. Dayon ako siyang giabrihan. Pag abri na ko, tunol na siya mga flowers, mga bayot, then ginan ako siya. Unsa man akong gingon nimo nga, di ba? Hiningon ko nga no cakes, no flowers, and no visitors. Hiningon din akong brother-in-law, Celestine Jan. Ayang Celestine Jan din kuan kanang ganahan kay sila ba? Kanang pinangga kay nila, ana ba? Murag sa tuwa ba palangga kay kanamo ang nana. Ano siya, Celestine Jan, Harot, too much love you, ana rin ito. Pero ba sila nakainom ha? Ano siya, he always thank you when she go work. This Celestine, what happened? Why she don't want to celebrate her birthday this year? I don't know what's the reason why this. Ga-explain na akong brother-in-law din ako. Kay lakon kay ko kay kanang kuan ba kanang buutan kay akong pamilya nga gianhingan diri nagunahuna gid sila sa akong birthday, pero kanang akong utok ana ba. So mo na to. Gitunol niyang flower nako. Then hug siya nako, then iyang akong ugangan po, then akong brother-in-law. Miningon akong brother-in-law nga we are happy nga binisayo na lang nako kay marong grammar unya ko, ingon siya nga kay kasabot man po binisaya, ay kasabot man ko siyang istorya pero i-translate ako binisaya ba. Ingon siya og kanang malipayon kay mi nga ikaw mo na asawa ni Harot kay buotan ko dayon kanang mangyuna-hunaon ko ba kay ako gyud walay kaon si Harot, ako nin tawagan uli sa diri kaon pangapi sa diri kay magsakit man na ilang ulo og di ka pangapi anang aroma lang nga kape. Dayon
mo na to. Natulog. Dayon mga alas 4 kay mo'y pagkatulog ni Karen. Hiningon na siya nakog mo kanang mo sayo daw siya og mata og kay na siya ilakuan. Pero kahibalo na ko nga kanang basig na napuni siya oy inviteon nga mga friends then mga on sila hasulan mo kay ko diri og kanang naikalan-on ba kaon kay tagtulo lagi ka oras na mga on din daghan ang istorya. Then ang kuan kada human og kaon ilis plato. No, di pa gani mahuman og kaon basta mahugaw na. For example, ang imong gikaon dinhi na ay salad or diri sa pikas po na ay karne pag kanang plato gani na isabaw-sabaw pailisan ilis na po din nagplato. Din lain na kung kason ba. Murag fiesta. Dayon natulog pa ko pero gabi nananghid ako niya nga kanang madto ko og simbahan managkot ko. Yun siya nga. No, you cannot go alone. Gingnan ko niya aron. Ingod ko okay sa man akong kauban, busy man ka, busy mo ang kuan, busy mo ang kaluha. Unya ang magbantay ni Karen, imong mama. Mag-uban na lang ka og lain diri, gingnan ako aron. Kung na lang nang uban ng silingan drang gwapo. Gingnan ako aron, pwede niya sukuha. Dayon, ano siya og kanang dili sa tamo managkot ugma. Ay di sa ta managkot karon ugma ra. Awa ko ay ko managkot ko ka sa bahala ka na butangin nag-CCTV na akong agtang og likod ug asa naman na ipubutang ang CCTV hag na aba ko kay istoryang lalaki. Hinlakaw gyud ang inyo ang silingan usara. Gisundan ko. Naabot ko dito dapit sa highway. Natingala kong sigaring akong cellphone. Gisundan ko gi-close niyang shop niya kay wa man siya kauban karon. Kay Sunday man karon. So wa siya kauban, iyang gi-close niyang shop. And higa apas na ko siya dito nga. Kalakaw ko paspas kay ko nakalakaw kanya gumatas Karen. Kaya natulog pa man si Karen. Dayon sa dihang natulog pa dai ko anang buntag. Kuan siya kanang himpalit na siya og cake, himpalit og mga soft drinks, dayon dahan kay siyang gipamalit ba. Dayon wala ko balog na malit di ay. Pero akong ugangan, hingon akong ugangan og nanuktok na akong ugangan sa kwarto nga. Celeste, you wake up. Armenian ang yung istorya. I say, no, I want to sleep again. Ingon-ingon ko aron din. Gabrihan man yung portahan. Di, hintindog na lang ko. Nanto ko siya. Pag abre na ako sa refrigerator na anay cake. Ayun ko nga. Nakain ko sa kugulingog. Di gyud mo malinghog ni sila. Di gyud. Ug kung sila gusto mo, gyud ilang mutuman. Himpalit, karon na sila bisitang. Pila ka buk nilang bisita? Upat na kabuk lang bisita ang ka corporation sa akong brother-in-law o business dayon ang igagaw sa akong ugangan nga laki nga bahin na diri pod dayon dili nang buntag wa pa ko hilamos gituktok na akong kwarto kay ang igsuon ni Harot nga babaye ang iyang anak na hospital ang usa wala. So hinanhira diri og hintunol aning frame man siguro niya. Nantawa ninyo. Hintunol ani lamination. Murag si Harot siguro ni, dayon si Celeste ni, dayon si Karen siguro ni, then ay mga bulak-bulak din hiba nga kanang ay bulak-bulak baka ni o sa baka ni clouds baka ni o kanang kuan baka ni kanang langgam baka ni nga uwak ba. Pero na-appreciate na ko ni siya kay bisan pag bata pa siya mga 10 years old pero nag-sacrifice siya og draw para nako para sa iyang i-gift nako birthday. So thank you kayo sa gahatag ani. Kabalo kong kapsabot siya sa pag-ingon ako thank you kay thank you English mo na. So mo ni yang gihatag nako. Dayon ang ako ang kuan ang uban nga mga bisita hinahatag og necklace kaning ka kuan sa akong brother-in-law ka corporation of business ba. So then ang uban flowers. Then ang uban imbis ako ga birthday si Karen may gitagaan og mga dulaan. Dayon mao na to. Na-surprise ko sa akong birthday, nakaingon ko sa akong gagalingon og karong birthday ha wala ko'y handa.
Pero gihindaan gihapon ko sa ako ang kuan bana. Actually kani akong bana buutan jud kaayo sa tanang buutan dayon kanang manggihatagon manggihuna-hunaon ba manggihatagon nako sa akong anak unsay gusto ni Karen iyang i-provide tanan unsay gusto nako iyang i-provide dayon pasalamat lang pud ko sa ako ang brother-in-law. Salamat ra gyud ko nga kaning pares-pares sa gid pud sa Ginoo. Kanang buutan ng isa kuang gulo na ba. Salamat ra gyapon ko nga kanang nakaban ako buutan ba. Kay nakaingon ko sa akong kagalingon ug akong nabana bitaw kuanggol pa. Wa na. Kaning usa ka papanggid nako nga pila na ka year. Mura na siguro ni siya taklob sa kalaha. Pero okay ra kayo ang kaapan lang gud nila. Base sa akong naobserbahan ani ako ang bana tihik sa laing tao pero nako sa ako ang anak i-provide nila og unsa gyud gusto para tong una tingnan ako siya og kanang ganahan ko kanang kulot ba akong buhok nya ganahan siya og straight akong buhok kung ganahan lagi kog kulot siya nga palitan ti kag kuan pangkulot ingon ko palit ingon ko aron palit taud-taud ana dayon iya nang ipahatod sa iyang kauban sa shop dayon may nga na siya ganahan kana og di ganahan at ibalik buta nagig kani siya buta nagig kani akong bana nako dayon hatdan ko ana niya og pagkaon diri sa room kay lahi man gyud ning kuan kanang mangipon ka ba kay mataha ka sa imong ugang ay sa akong ugangan di ko mataha pero sa akong brother-in-law mataha ko ugangan akong tubag-tubagan ay pero sa akong brother-in-law di ko katubag kay buutan kay ba ug kaning sanina akong brother-in-law ani mo igakuan gaingon og inanang kulura maoy palita kay bagay nimo then gipalitan pud ko niya og sanina nga pula ug niya pa birthday gift ako na nimo happy birthday then gihag ko niya then iyang gikuha ako ang likod ingon siya kanang be happy always dili maguol kay makabalo man gyud sila na akong depressed ko ba nakabalo man gyud sila na akong kanang guol ko ba kay kanang maghinuktok bitaw ko usara then mura pug feel nako postpartum ra gihapon wa pa gihapon ko bulagi sa ako ang karibal feel nako mo nang maghinuktok ko mohila ko usahay bakit akong ugangan nga mosulod ko siya mahilamos ayun siya na ako kanang what happened istoryahan na ba po ka ni Harot o kanang naningka kung nga wala mayroon ko gimingaw lang ko sa mua diningon siya okay na lagitanan makauli man ta kay uban man isla uli so moro to salamat kay sa inyong pagpaminaw sa akong mga yanguungo sa kinabuhi karong adlaw. Thank you for watching. See you next video and don't forget to subscribe my YouTube channel. Vamos!